Muna ingon nga ang atong pagantos dili niya ikatandi sa umabot nga himaya. Kay bulahan man katong gidaog-daog, bulahan katong tamay, bulahan katong giinagbuang magsulti sa balaang kasulatan, bulahan katong naghilak karon. Kay mo katawa na unya. Kay kamo mismo saksi man ako sa una no, sige ko hilak no. Dire. Ana kay nga naman kay gusto pa ko ma-extend pa ang kalibutan kay naagay mga pinili og mayong tinawag, di ba? Naman na sa las niya. Okay mga igsoon, welcome sa Spirit Hanong Gasa. Doon na napod tayo pag-iskutan karon may tungod kini sa sulat ni San Pablo sa taga-Roma. Title ani mao ang umaabot nga himaya, chapter 8 ni siya. Bersikulo 18 hangtod sa 30. Kung basahon ko no kung unsay unod ani kay murag nindot did kay na siya nga atong konon ba sa baybayan. Atong gipangayo, Gihandom ginato ni ang himaya. Okay. Okay, masahon na to. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos nining panahon na dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. May nangpon nga nagpaabot ang kabuhatan nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabuhatan. Dili tungod sa kagalingong pagbuot niini kundi dili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini nagpabilin ang paglaom kay lawason man gayud ang kabuhatan gikan sa kaulipnan sa pagka madunuton og makaambit kini sa mahimaya og kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tibuok kabuhatan nag-agulo tungod sa kasakit sama sa babaye nga nagbati. Apan dili kay ang kabuhatan lang ang nag-agulo kundi dili lagip kita nga nagbaton na sa espiritu ingon sa nga unang gasa sa Dios. Nagagulo kita samtang nagpaabot kon kanusa sa gupa ang mga anak sa Dios o kanusa luwasa sa hingpit. Kay giluwas kita tungod nining maong paglaom. Apan kon makita nato ang atong gilauman, dili kana nato matawag nga paglaom. Kay lauman pa ba di ay ang nakita na? Apan kon mulaom kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga mapailubon. Sa samang paagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa espiritu kay dili kita mahibalo unsaon pagampo. Ang espiritu mismo ang mga liupo sa Dios, alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili kasaysay sa pulong. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, nasayod unsay gihuna-huna sa espiritu. Kaya ang espiritu mga liupo sa Dios alang sa iyang katawhan sumala sa iyang kabubuton. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niya adtong nahigugma kaniya. Kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron may sama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iyan ang gilain. Wala lamang niya tawga sila kundi gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Okay, din na lang tama no, diri ra kutob ang iyang kwan, ang iyang binasa. O sa may buot pasabot ani kol, giisip ko nga ang atong mga pag-antos nining panahon na dili gayud ikatandi sa himaya ang ipadayag unya kanato. Ready sa kalibutan karon katong atong pagsulay nato sa una tulo ka tuig nato nga gisulay ta. Ang daghan ang gipasangil nato daghan di ba no? Nya kung sa tawhanon sa tong pagtuo dinhi sa kalibutan daghan mo pang pagsulay na mga sakit na mga COVID na mga linog na di ba no? Nya kita kay sama man ta si bidusudon nga ning tipon po pagpuyo gisulay ta ba aron maakgid nato ang tinuod jud nga pag-antos ni Kristo. Ang atong nag-antos bulan ing nantag buang gidaghan kay no na muna ingon nga ang atong pagantos dili niya ikatandi sa umabot nga himaya. Kay bulahan man katong gidaog-daog, bulahan katong tamay, bulahan katong giinagbuang magsulti sa balaang kasulatan, bulahan katong naghilak karon. Kay mo katawa na unya. Kay kamo mismo saksi man ako sa una no, sige ko hilak no. Dire. Ana kay nga naman kay gusto pa ko ma-extend pa ang kalibutan kay naagay mga pinili og mayong tinawag, di ba? Naman na sa las niya. So, ang ato day pagantos nga atong na kuan dire nasinati kumbaga naagi din ni balos. Ipatawag tada sa simbahan, daghan mga istorya nato nya ako nanambal man ko. Nagahilak ko sa mga tao kung adunay mga sakit, wala man ko nangay bayad, di ba? Wala man ko nagatatag seremonya sa mo ko binaydan. Nga, di ba? Nagalagad ko, nagatiman. Nga mo nang akong gikuan mahinangpon ako magpaabot. Nga tanaw diya sa kwan.
Tama. Murag nagagulo ta. Oh. Ang sunod ani ang kuan mahinangpon nga nagpaabot ang kabuhatan nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Oo. Kabuhatan mo man ang Diyos Ama ng pulong, di ba no? Amahan sa kabuhatan, sa kasaysayan si Kristo. Abunuhan niya sa isa ka tuig, no? Isa ka tuig sa kalibo ka tuig. Yung dili sa gustong tanog patyon, no? Bahala gamitan ng mga sakramento, gamitan na sa kung gibalaan mo nang naningil si Kristo sa inyong paggamit. Unsa sala sa inyong paggamit sa kung gibalaan? Gigamit ang mga gibalaan ni Kristo, niingon sila nga mao ni ang simbahan, mao ni siya tinukod. Na dito mo nang siya naglibog puta karon nga bilang usa ka Katoliko nga kung maigo sa balaang kasulatan mo ingon na po nga dili ang Biblia mo'y sukaranan sa simbahan, pero kung ipamatuod na po nila nga naana po dito yung mga sumbingay dito nga pwede iliko-liko nila, mingon po sila nga naana sa Biblia katong ingon na hindi magampo sa santos, di ba? Tama. Wala unang magpasabot nga gisantos ba nimo, gibuhat ba nimo, mo nang kabuhatan kinahanglan mo buhat gyud ta. Mo na nga tawag kabuhatan, mubuhat gyud ka. Ang anak sa tao kinahanglan mubuhat gyud sa imong sinultian, mapulong. Ningon kag Dios nun, pero sige kag libak, sige kag gamit sa gibalaan nun, halang doon ka wala ka nagatiman. Kaya kato nagagulo ta no. Kaya kita man nag-alagad no. Padadaan ko masakiton dre, padadaan ko na wala gay ta nangitagbayad. Yang ato pang gitambalan kita pay tulisokon, kita pay awayon, no? Yan mo na, nagagulo na sila. Kita nagagulo eh. Tama no? Tama gid. Kini sa bersikulo 20 ko man. Kaya gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabuhatan. Dili tungod sa kagalingang pagbuot nini kundi dili tungod sa pagbuot sa Dios. Kawang mga buhatan kan panahon nato day wala man tay buhat. Imong lawas wala kawang nga gibuhat ka sa Dios nga wala ka nagbuhat. Kawang pud ang kalibutan karon nga gibuhat sa Dios para sa mga tao pero wala man nato gyatiman, wala man nato gipahalagaan. Nakita namin nagmando sa kabuhatan. Kita pa nagmando sa Ginoo. Palakpakan na itong Ginoo. Ang Ginoo na kanang mura kita Ginoo ay nagkuan ba? Kawang. Nagibuhat ta sa Dios aron mahimong balaan pero wala ta nagbuhat. Nagamit ta sa imong gibalaan nagkanunay ta nagsipsip sa tukang galon. Kawang, di ba? Kawang gyud. Mo na nga sayang nya. Sayang no, tama dun. So mas mayo gid ta kung atogin nagibuhat. Buhatan gid ko. Dili makita ang pulong kung wala ang buhat naman sa Biblia. So ang pangbuhat gyud tay gid makaluwas gyud. Mo si Kristo nga nagatiman man ko ninyo asang pinasidunggan ang katong giatiman ug ang katong nag-alagad ug ang giatiman. Ang gialagaran. Yan ingon sa natural gyud katong gialagaran kay buti yung pasidunggan tanawa ang mga nakatag og mga seremonyas, no? Sa tawanon mo na siya. Nahimo og mga sakramentals tanawa mo yung gialagaran. Sinuhulan mo na biyaan po pagkuman ana, di ba naman na sa sulat ni San Pablo. Mangambak sila. Asa nagatiman nga niingon mo si Kristo ngano nagatiman man ko ninyo. Nya kita dre nakita mo yun nagatiman man ko ninyo. Naara mo ko sa kawa sa chapel na ako'y balay. Ibiya ko sa akong tawahanon ang akong kalibutanhon. So ikaw gilang tinuod ng pagtutudlo. Dili ka gamiton sa espiritu boy, mabuto ka boy kung dili ka magpakamatay sa imong kalibutanhon. Mabuto ka tanaw mo vibrate mo gani akong lawas gani kay gusto ang espiritu ang kabuhatan, gusto ang Dios nga kinahanglan ipadayag na gyud nako pinaagi nako pero musuko man sila ani. Musuko man sila kay mo na ingon ko nga Ginoo ilabag kong ipapatay mo na sa ipapatay ang pulong nila sa kuha. Nga wala mo ko nag-ingon nakiglaban ana nila ipasulti man ako sa espiritu sa Ginoo nga ang mayang mga tinago kaniadto. Ano magpandong lang ko kay binunyagan man mo. Tama gid. Magpandong lang ko sa kalayo sa espiritu, dahonog ni, lumlinog ni. Basig ilang ako gisulti na ko na sila ngano kanon ko maghilak, tuwang gabi maghilak ko kay makita na ko Ginoo ayasa. Kaya ako mga anak naan ningkamot po na kamo, naningkamot pud mo. Nga kawang ang kabatan. Nakinala magbuhat na takaron pag-abot sa mga taong sulat ni San Pedro no. Pagpahinomdom mo balik sila. Naapay dito sa tawag ni San Juan Ningon sila nga si San Juan kuno, mao kuno ang nagtudlo nga motong Santos. Nana kay Father Darwin nga wali. Pero wala sa kabalo wala man mo nagtuo kang Juan. Tama gid. Sunod na to itapiko na to na boy. Kung angkon mo nga si Juan nagsulti na klaro kina ni Juan. Makadungog ang mga santos pero nganong wala man nagtuo ni Juan. Tanawa. Ang mga seremonyas binaydan. Sige. Sa pa boy. Tayo nato ni. Apan bisan pa niini nagpabilin ang paglaom. Sumpay nato ning bersikulo 21 kon. Kaya luwason man gayud ang kabuhatan gikan sa kaulipnan
sa pagka madunuton og makaabit kini sa may mayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Kay natay paglaom, natay gilauman. Nga kinahanglan naagi tay buhat karon mo nang kanunay ko nagapakaon ninyo magabi, di ba no? Alas 6 sa gabi na ata dire. Nagpakaon ko murag gitipon ko kamo. Matag adlaw nagtipon po ni sa templo. O nanudo ko rin, naari ko rin anong wala mo ko gianhin nila. Klaro mo kaniya, daplin ko sa kanya daghang mga libak-libak, di ba? Bode pabot mga perlas na boy, mga bulawan na boy. Mga kuana mo na ang way bili nga bato sa pambilinon ninyo aron makita gid mo na may buhat nga nagpasaylo. Tama gid no. O naman na dito na ang mag-ingon nga kasad ka mo nga nag-ingon si Moises nga magpatay silutan sa hukmanan og nag-ingon og buang silutan sa labang hukmanan. No, yan tapos ang ingon po og kwanggol silutan lagbit butang sa kalay sa impero naman nas balang kasulatan. Nana matas kabulhanan. Kung wala to mo gibadlong sa una mo react gid mo. Tama. Nga ko ikaw gitulisok po ka itong kaabagan mo, sukok yun ka no? Ay ko pala ka, kinaam tayo balaod. Tama gid. Yan, nagpataas mo na. Nagpataas mo na. Basta may ingon gani sila nga sila ang sinugo, kasi silang napakadaog na sa Diyos. Kisa may nagtudlo nila, anak. Di ba? Tao rapod, nagpili. Isa lang ang amahan, boy. Isa lang, boy. Boy, daghang mga amahan, mga pader diya. Boy, amahan. Kaya pulihan kag lain kon, lain na po nga balaod. Lain na pong balaod. Sige, padayon diya. Masahin kita nga hangtod karon ang tibuok kabuhatan nag-agulo tungod sa kasakit sama sa babae nga nagbati. Sabi sabot na. Nagagulo ta. Kanusa ta kay kanuta sa sagupa. Sa mga tao diya, mga pastor, mga pare kanusa ta sagupa ning mga pulong nga naas balang kasulatan nga wala dili sa kanusa ni atong giwali ni mga ang Biblia, mao gid na ang Biblia bala ang kasulatan kinabuhi sa atong simbahan. Kanusa sagupong inanion pagbasa. Di ba kay kasagaran man ka sa one world religion, kada relihiyon maglukso-lukso man na sila kay nagbuhat man na sila filosofi nga para pod nga ipanglaban pod sa ilang mga kuan pagtuo nga relihiyon nga gitukod. Ang templo sa Dios ato man kasing-kasing. Ang Katoliko universal boy. Ano mo sige man taglalis-lalis ana magpasalamat ganit tagaray mga tawo nga buotan. Tama gid. Ang gusto mo ko nila quantity kay na may tumong kung daghan kag mga miyembro daghan pug kag madawat. Ako man iprangka kay mao man kanunay nako nakita ni Papa Jesus sa inyong paggamit sa kong gibalaan. Di ba? Mga on ka mo di ko mga busog ka na naanas bala ang kasulatan. Mas maayo gani mo komentaryo sila ani para makita nato nga ma-question ang question nila atong matubag pod pinaagi pod sa kuan nato sa espirituhan ng gasa. Wala na pasabot nga magigdebate ko kay magigdebate ko tan-on ako sila. Unsa man yung katungod? Kinsa may naghatag kaninyo katungod? Kay kung ang Diyos naghatag katungod na sa balaang kasulatan. Dapat mo to. Sila lang magatiman gid ka mag-alagad gid ka. Sige, sunod. Apan dili kay ang kabuhatan lang ang nag-agulo kundi lakip kita nga nagpatol na sa espiritu ingon nga unang gasa sa Dios. Ang kabuhatan kanang kinayahan. Karon kinayahan nato mga kinaya. Karon nag-agulo pa gid ta. Kay sa pobre na to, sa pigado na to, kapre karon naning kamot ganito, to cellphone na tong ginagamit, pero ang uban hayahay kayo o nindot pag mga bisti, pero mag-ingon pa yung pila lang ka minuto nga wali. Unsa pa kasabot sa mga tao kung wala ta nagasulti sa balaang kasulatan? Nga sa aran lang ay mga seremonyas, sakramento. Dili maluwas ang tao sa seremonyas boy, di ba? Naaman sa balaang kasulatan. Ang sakramento pagkamatay, nakita ba siya ang buhat niya, ang nagsulat ang mga tao nagpamatuod. Umari sakramento. Di kami buhat-buhat ta og magbuhat-buhat og mga sakramento, 7 sakramento. Tanaw pagbalik ang pagbalik sa daotang espiritu, di ba no? 7 ka daotang anghel, 7 ka sakramento nga gigamit. Wala man sa balaang kasulatan. Wala gyud. Ang sakramento boy kasaysayan. Man ang kasaysayan. Si Kristo ang kasaysayan. Pagkamatyan niya ba gisakramento niya sa cross niya nasa kasaysayan sa cross nga bisag maayos siya pero nagpakadaotan siya gituslob niya ang bino sa kupa sa pagantos. Tama gid. Para lang yun nga ma-extend ta sa libuan ka tuig. Naanas wala ang kasulatan na 100 years. Mao gid na. Sama sa isa ka tuig, sa isa ka libo ka tuig. Sige daw. Nagagulo kita samtang nagpaabot ng kanusa sa gupa ang mga anak sa Dios o kanusa luwasa sa hingpit. Kano sa taluwasaan ni. Kano sa tadawaton sa tao, sige lang kung pangaliw po sa Diyos, naulaw na ko, nangaayo sila pa'y nagbato na ko. Kanunay ko nagahilak, Ginoo, ako aman yung gipangayo ni. Kay ingon sila nga sinuli, natuomin niya, kay na wala siya binuhatan, buotan ginasa, pero kung magsulti, kay ko sa balaang kasulatan, mangimiid sila, kay sila po na mapahitason, di ba? Unang kanunay ko nag-ulboy, nagunay ko kabaulaw ko sa Ginoo nga siya man ang akong maglalaban, siya man ako magtatabang raman ko, ako ulipon man ko niya, nagpaulipon man ko niya, di ba? Nag-alagad ko nga way bayad.
Una nga magtambalan ako ni, wa ko kinahanglan bayad. Swerte lang kayo magbayad sila. Tapos gikinahanglan magyud na po nila kaakuhan man na. Kakuhan yun. Oo nya kun ayaw sila ilahan pa kung kuanon kay dili ko nung ani diri kay lisod kuno kay diri. Kanang magsimba wala man ko namugos ana. Ang buti pasabot ana naman sila garbo pinig-ayo na ka wala na nagkinahanglan dili gusto mo balik kay hadlok ayon mo balik sa Dios. Naanas bala ang kasulatan di ba? Oh, naagit. Di sila gusto ani ba nga pulong sa Dios. Kay naa mo gyud nagsaad nga kaon lang mo simba lang mo ni maluwas na mo. Kay mao ni ang templo, mao ni ang arka nga giingon. Dili kung mao na ang arka nga ingon sa una pa Nga tanawa pod ang mga tawo nga naa diya nagkaon sa seremonyas, nag-apil sa seremonyas tra mga kinaya. Mao nagilain ko kamo. Gikan sa naman na dito sa bukid sa Carmel gidala sa amihanan. Nga tuwa po si balik Carmel pod. Naman na sa balang kasulatan ug nagabasa sila ana. Nanas balang kasulatan gidala mo diri sa tuo. Nga isa lang ang atong pagtuo karon may ingon sila sa ko nga dili ko katoliko ko pero kinahanglan nga katoliko gyud nagtuman sa atong giingon nga amahan namo matuman ang pagbot dinhi sa yuta mi sa langit ug mo pasaylo gyud karon pasayloon niya ako may ipasulti mo lang kanunay na kong gidasulti sa espiritu nako kanunay ko niyang kasaban anak ang dili na nako gusto nimo dili ka init di po ka bugnaw dili ko magsulti ihagay panghanlan tanan kay unya pa kuno makabalo sila kung mamatay na. Muna karon ngunay kalag nadig buol kay ko mo nang dili ko magtambong kay ngano sige sudsunod nako labi nang naikay ubsan kay pasulti inul pasulti buol kay ko boy ang uban malipay sila kung ay namatay kay pwede bayad man na sakramento man na pero ako goal kay ko ang uban malipay po na sakit kay kwarta pud na pero ako goal kay ko nagsige lang kog pangalyo po ngadto sa Dios kay nakita man ako dire kumiingon sila nako nga bad ko wala may kwarta kay involved di ba? Katambal man ta kita pagani mga hatag usay kung naata. Tama. Nya tanaw na naghatag na to para sa kuan kay gusto mo sila palakpakan. Nya sa to adri ko wala no. Kamurang ang kuan mo na ingon si San Pablo samtang nagwali ko wala ko dinhi pagtipon-tipon pun mo ra gamito nako sa pagwali. Kamurag yun. Nya nagagulo pud mo sa kalisod. Gulo pud. Tungod nako nadamay pud mo una sa Biblia na wala. Nga gingnan pud mo mga Paris Dios. Ang nagparis Dios boy nagdala og mga rebulto nga wala sa buhat. Di walay kabuhatan. Kinahanglan ang naagi kay kasaysayan. Ang gamiton sa espiritu adunay kasaysayan. Ako kinsa ko sa una. Nagyan ako na wala ko nagsulti og mga individual nga masayop nila bisan mga pare mga bagwa ko nagsultian na. Sulti lang ako na common name. Kita kabalo kita mo gamit sa atong mga mata iwag sa atong lawas. Muna usahay katong sa Moreyo yung gituliso ko. Usay labot na. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawan salamat. Common name man akong ginasulti. Nga maingon po sila nga, gibirahan ako si Padre Darwin. Yes, siya kayo nagbira, grabe mga isa. Hoy, daghan kayo. Kanang mga asurano, kanang mga magloy, nakatabang po na sa mga tao, boy. Kung mo na ibuhaton na dito, matukag Bisibo, matukag Bohol. O ya, ang problema karon na kay ang Dios ang mahan man, siya man kabuhatan, siya man tagiya sa kalibutan, kaning mga espiritu sa palibot, iya man nagipabandayan. Unya kung dili ka mutuan na sa to panubuot-buot sila glain nga balaod. Napadis Dios. Mga 7 sakrament. Luoy katuguban mga pare na nagpakamatay sa ilang sakripisyo sa una. Luoy kay itong mga tao nga ilang gibuhat nga balaan, kidaghang mga kasaysayan nga sila mismo hayahay nagaguros mamauli. Tama, right sa Biblia? Nagit. Nana tanan sa Biblia. Nagit. Manang kumay mo post niya pakuanin sa mga pare kay ako ra nag-isulti. Hait gid sakit gid ni. Wala ko nagpasabot nga nagsulti ko nagbuhat ko dig lain nga simbahan wala ko katungod dinhi sa kalibutan. Ang ako alang gihatag nga katungod kay gipaminaw nako ang gisugo sa espiritu sa amahan ug akong isugilon nga na kaninyo kay akong ipadayag na ang tinago ni Kristo. Okay, saba. Kay gilawas kita tungod mas pasiboy kay magabi na. Kay gilawas kita tungod ni ining maong paglaom apan kun makita nato ang atong gilauman dili ka na nato matawag nga paglaom. Kay laoman pa ba di ay nakita na. Apan kun mulaom kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga magpilobot. Nga nang magisulti man ta maluwas na mo kamo ni tinukod ni Kristo mo ni simbahan maluwas mo moingon ta nga kani ang simbahan gid nga tinuod ni Kristo kung dili musulod dili magpamembro di maluwas. Kato pa maglaom ba dita? Ano magsige pa magkagsimba nga sure na makaka.
O din ang simba kay Mo dito galaom ta karon hinang pod kita karon nga mabuhat kung naay tawo nga makigpatok na to, makigsulti na to nga dili ni tinuod. At least kita nakakita man ta sa kamatuoran. Muning kamo ta ba muratag mga nagdagan ganita. Mapalikon ko muratag babae nga nagbati ba kanu saan ta sagop na tong mga pastor mga pari katong mga buutan pod. Kay kasagaran mo na nagdebate boy nagpunhuna mo nga na sila sa paglaom. Tama? Tama no? Sure na gid sila. Sure ba tungod sa balaod nila. Wala man na sa Biblia. Dili tanan nagasimba, dili tanan nagatawag sa Dios nga maluwas na man sa Biblia eh. Tama, ang napili gani pilian pa man. Kapareha nga dili mo tuo kanako, dili mo tuo sa anak sa tao. Tama? Tama gid. Ang dili mo tuo sa anak sa tao, dili mo tuo kanako. Tao ba? Tao po nga nagawali nga espirituhanon. Mano na mag-Bible ko din, di ba? Panyo kung gigamit. Mga 2 hours yun na tanan. 2 hours niya nakatulog mo. Sa makatulog mo na, murag ganahan mo maminaw, murag di pagay mo muli ni kumano. Tama gid. Pero diha sa seremonyas nganong dali man kay mo mamauli. Wa may sabtan Kay makatulog man uban kay di wa man ka naganahan kay puros man kasaysayan o naa na sa Biblia mini magtutudlo magbot-bot og mga kasaysayan gawa sa balaang kasulatan. Tama gid mga tinutumong sugilano. Tinumutom naman na sa Biblia. Naa gid. Yung sa ganahan nimo na puro sugilanon didto mi daghan kayo mga gi-translate og mga lisod sabton di magay ta kasabot sa Bisaya gani sa English nga Bisaya ta. Yung Englishon pa nato. Samot ani. Dagdagan ang mga balaod ba daghan ang ilang mga gibuhat daghan manulat o mga libro langay lang na. Daghan mga referensya. Nga ako kag gisulti man na kung dili sila maminaw pasagdain na sila boy. Sa dai na bandi na to na at least ako kay nakita man ako gyud ang imperno og langit kita man mo maghilak ko magabi makita man po nako na sila mamatay patistinga ko sila patay maura man gyapon na diri kung yung sa kalga ko dili na tinuod makita na ko sila tanan nya kanang nagasultian na kay sila wala man sila naglaom murag kunuhay sure na mablisingan sure ka nga naman sa balaang kasulatan di madungog ang pag-ampo ko nga doon na kamay jutay nga sala agad ayaw ko gamitan ang mahimo mong halang doon. Tanawa, paminawa ninyo ang mga pare, ang mga pastor, paminawa ninyo paminaw pod mo. Maminaw pod sa to sa gasa sa espiritu kadi espirituhadong gasa pero ang tao boy, kalibutanhon boy. Tama. Gusto sila sa kalibutanhon. Dagdagan lang. Ang kalibutan karon dili na iya ang mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios. Ang mahigugmaon sa kalibutan, may katungod mo sa kalibutan kay naaman sila katungod rehistrado ako dili man. Kay kung magrehistro ko, mahimo na po kong relihiyon. Relihiyon. Ang ito mga relihiyon nga naa po mahinangpon po, nagpaabot po, nagbuhat og maayo, dili na po maanhin ako. Kaya na naman po ko'y pulpito. Naman ko'y balaod. Tama. Si Kristo sa na relihiyon? Wala. Si Juan na relihiyon? Wala. Gapon. Si San Pedro, kaning ingon ng San Pedro, nagipatay man gani na sa ilang relihiyon? Ipatay sa mga kuwan. Pagano lang, tanawagan ni si Kristo di inom gani sa atabay ni Juan, di ba? Naano sa Biblia ay kung ingna nga wala na sila gabasa sa Biblia na gituis lang sa mga tawo nga alam mag mabalhin sa balaod sa sila gibuhat sa buong panit sa balaang kasulatan. Ay ano man, may pinalabi man sila silang pagpanudlo kana naano sa balaang kasulatan. Malakyas. Kung musulti sila wala sila nagabasa sa Biblia. Ang espiritu, ang Dios lang maningili na sabay ako igora mo ko nagsulti parang ang tao maka-realize nga kanyang ato gisulti na as bala ang kasulatan pero karon nagsulti ko din na ako'y tawhanon pwede mo kay kukwaon ko sa Ginoo karon may extend ng kalibutan apoy na kay sa kalibutan sige kog sulti pag sige kog ampo unya ang mga tao na naghikog kay wala gisultian nga anak tahurang ginikanan ipasok ang anak banahay kog mga asawa tahurang wala man ginasulti unsa man tong sakramento gipangkasal hino ng mga bayot mga pareha og mga sari-sari unsa asa mo sa may sakramento sakrana kay makakwarta gisulti na boy naghilak pag ayo si Papa Jesus kay naay amahan ang ilang gitudlo ilang giingon gisanto isa lang ang amahan oy wala sila kabalo ang amahan boy ang Dios amahan boy siluso gid tama gid mo madahulog ang kalibutan gipakita na ko to isang gabi mugira na ang Pilipinas maapilta tanan mubuto pa yun ang mga bulkan sila linog po yung nagdako kayo ang mga tao wala lang dapat iwali na sa mga simbahan nagsigihin og maoni pangayo ng kwarta kay simbahan ko nung mauna padakuon ang simbahan naanas Biblia pagtipon og bandi nagid muna boy naigo kita sa balaang kasulatan mga nakailak paspas ko karon nagasulti wala sa ayaw magtipon sa bandi ilig abot anong panahon na
Kinang panahon na. Mas maayo di ba na ato sa sirak no? Mas maayo ang Dios maghatag ni mga badato ka. Swerte kay no. Kana ganing kontento wala lang ka imong pamilya na buo imong pamilya nga dato ka. Nga dadato ka katakatag imong pamilya unsa na? Nya na mo na atong tapiko sunod. Ngay paday na boy. Okay. Kasamang bagay ang sa atong pagkahuyang tabangan kita sa espiritu kay dili kita mahibalo kung saan pagampo. Ang espiritu mismo mao ang mga liyopo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasese sa pulong. Wala sige kog agulo sige gihilak. Ang espiritu anaa man ako kay si Kristo anaa man sa pabilim man sa langit mo padala sa tao po nagaantos. Giing nagbugbuang tapos nagsakripisyo sa mga tao. Gituduan ta mag-usab pag-ampo ang ampo surrender sa Ginoo kanang amahan namo. Kinahanglan buhat jud, buhat ba kabuhatan, buhat ba. Nga sige matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mi sa langit, wala ka nagbasa sa Biblia nagsalig ka. Sa nagwalis sa sakramento, dili maluwas ang tao sa bunyag. Ang paghindos sa gawas sa espiritu. Tama gid. Sa buhat no. So dili day maayo nga sige tag memorize ang pagampo ang amahan namo. Dili na pagampo. Mas kasala ka kanunay anak kung wala ka nagabuhat. Buhat kinahanglan buhat. Kung nagabuhat ka, mo nagiingon nga. Dili, mas maayo nga nagsimba ka. Nagsimba ka ba nagdaig ka, nagtuman ka ba? Simba kay nagtuman ka. Nagtuman. Dili simbahan. Ang simbahan katawhan. Nya kung nagasimba ka dito, dili ka katawhan sa Dios, libakira ka, naggamit ka sa imo ayo ka moglingkod sa lingkuran nga pinasilungan ba si muduol kanyang gipasilungan pahawaon kamo, di ba no? Mo ra to inyong amahan. Mo na problema. Nga simbahan na ni Kristo. Dili. Pero si Bahas Libakira, nagkugos ka ni Birhen Maria. Ya, si Birhen Maria na imong gikugos o sana sip-sip ay pasip-sip yung mga galon ka manghulga imong sulugon, yung mga galon, no? Naam sa Biblia. Naagid. Mo na inong dagan kay mga hulga karon linog-linog pero wala gyud gibali sa kamatuoran. Kay ingnon di kamatay nasayod ako naluwas na siya naguna na sa kanato. Oy, dili ko maangkon na boy. Kay ako nakakita gyud ko. Magahilak kay kung mamatay ka mo pa man ang pakita nimo sa espiritu. Nya wala na may panahon, lata naman imong lawas. Tanawa, mo ba nga mga masakiton nako diri, ani gihikap nako diri nya. Tapos init kay dili mayo nya tapos naglukot sa. Nya karon kung mamatay, nagsige na pug tinuod ay kay gusto man sila nga may gugmao man sa kalibutanon. Gusto magsuri-suri pa sa kalibutanon. Kay wala man giwali pod nga tungod gani sa gugma sa Ginoo kay ang silot. Kay sa kun dili ka mo matinumanon kanako ako magpabiling matinumanon kay dili ako makalimot sa akong kaugalingon. Tumanon gyud nga silutan gyud ni ang mga tao. Sa magilak pang magdangon. Ako kay matinumanon man ko dili man ko plastic. Sa mga di ko moadto kay kiat-kiat na ko niya libakan ko di man ko plastic ang espiritu magpugong ko mag-vibrate ko. Para ito sa rinyo nagsunod ko nag-vibrate ko. Gawas atong maayo. Nga karon makita man ako to sila kay mga sa anak kana sila maay katawa nimo pero igtalikod na nga naguol naluoy man pud na nila boy. Ang alang ingnon ako sa amahan ipahamtang kanila ang akong ingnon anak naluoy man pud na nila. Mo to naglakaw ko diri. Yung ko Ginoo kuhaan na lang ko. Pait kay nga nakabalo ka sa una-una sa tao pait kay magpakarong ingnon. Pait kay boy. Magpakirong tando lang gud ko pini pud talikod katawan ko. Kapit pait kay ni magyango-yango ka lang no. Tanawa tong daotan no, ang yawa no. Bantayan ninyo ni mga daotan no ang yang gawom no magyango-yango kay sa mga magyango-yango pakarong ingnon na. Amagid. Na sa Biblia na ay. Naagid. Basta magyango-yango magtan-aw nimo. Pasigarbo, palang don. Tama yun. Nya bantayan yung biduhatan, yung Ginoo panidaan kung na nagsulti sa balaang ka sa lang panidaan. Padayon boy. Og ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, nasayod unsay ginahuna sa espiritu. Kaya ang espiritu mga liyo po sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Naanas sa Biblia, no? Nangaliw po ko sa Dios, no? Sa nalipay ako sa pinangga ko sa sulugon sa iya ko gipagkunsa ng espiritu dili sa magbali og hiwi nga bugang og makigpulong sa kadalanan nga saba-saba nagpigpulong ko. Wala. Naraman ko di sa akong balay, akong templo. Tagadlaw nanudlo ko rin nga nung wala ko giadto ipatawag hinong ko sa simbahan sa una ipagulawan pa ko. Wala ko anak, di ba no? Kay nangayo ko sa amahan gisugilon niya gisulti niya nako gisugilon nako kaninyo. Pinaagi kaniya nga anak kaninyo. Kaniya gani tao gikan sa Dios. Ako may nakadungog sa espiritu, nangaliw po ko sa espiritu, kaya nakita nako nga mubalik na siya boy. Tumanon yun niya boy, pilion yun niya ang mga pinili, isulod na gitas mga ligo, di ba? Siwan, patagon ang mga abonuhan, ang mga, di ba istrito ng hiwi, i-street na ko i-street na ko ang mga hiwi kadalan, dagan, kaitag mga pagtuo, dagang reliyon ng isa lang Diyos, dili na hiwi-hiwi.
Sige, Sige liko-liko. debate-debate. Sulok-sulok binasa. Ana ingon gino. Ay namog debate lang lang daghang sulat ng mga libro wala na sa Biblia na ana. Na. Kung ingon sila wala na, kung ingon sila nga kinsa ni suduli, kamo na ang Dios na may balo ninyo. Inyo nang tulubagon ha kay nagamit ang batag amana mo. Oh, wala ka nagtuman. O pasaylo kami sa mga masala, ingon sa papasaylo o sige ko nagbuhat ako sala o mao magita ilabad ko ipapatay mo na si Kristo ipapatay ba di ang pulong nga ang espiritu man nangaliupo man ko sa espiritu mo na nga nagatambal ko ako nagamit og orasyon unsa na ko mo reflect mo siga ang ako mga kamot mo reflect ko sama ni Kristo kay subtian ako sila maghilak pagay ko sa kong gitambalan. Tama Nakakita man na sila, daghan nakakita diri. Busa ka mo nga ng mga leader pod na sa simbahan sa espirituhan ng gasa. Timbang-timbangan yung hait yun di. I'm sorry good hait yun kay di kay ano man. Lisod ang Dios mo pakanaog pagsilot. Lisod yun kayo. Masunog kita mo na kuadaan yung salaboy kay parang dili sunugon. Unsa pa may sunugon nga wala kay sala. Magpandong lang ko sa kalay sa espiritu kay binunyagan na mo mga reliyon, mga pastor pod, mga pare kinsa kani kanus ang pagata sa gupa. Paabot gyapon kita na. Ang liupo lang ko sa Diyos. Uy, wala ko'y gawam. Ay, mas gamana na sila sa kalibutan. Kaya ano man, naaman na sila. Mga lisensya, naaman na sila katungod. Saba-saba man ko sa dalan. Si Kristo sa una, gipatay man. Tanawar ko ng mga apostoles. Nya, purti haya-haya. Mo na hinuon ang Santo Papa mo na yun si San Pedro. Haya, di si Pedro sa una eh. Kaya kung sa kanya ito mausap karon sa kung pagbalik, di ba? Di, wala na sa Biblia. Wala na. Tama gid. Kinsa kanya to masab sa kung pagbalik niya kinsa man sa unang harianon nga nagluklop o nagpurong-purong po sa iyang ulo nga nagpapatay ni Kristo. Mao po na magpapatay gani sa pulong sa Dios. Ana si Oh boy, sulti lang gid nako boy. Sulti lang gid nako na. Naabad ay nag-alaga sa simbahan. Nga sama ta sa dumudoong. Sinuhulan naman po na. Pag abot sa panahon magkalisod ang mga tao dili man mutabang boy. Tama gid. Naaman na sa wala ang kasulatan. Kung magkalisod na, tanawa ka rin mga tigulang sa una nag-alaga sa simbahan, wala nang ipanglingi. At tuon lang po kung namatay kayo, sige, serbisyo. Nabay serbisyo, nga ginisuhulan. Basta ka mo mga pare, kawas sa ito nakarelate ani. Kumunin mo na ha, ayaw mo kayo ubos ha. O kana po naga-die hard kayo, naga-die hard kayo kay nalitang po, die hard kayo. Akong panguntahan na, unsa man ang dayang atong pagtuwa, atong reliyon, dayon unsa man ang atong pagpaningkamot. At kalibutan ho nga maluwas na tas kalibutan nga ang mulahulog ni kinahanglan gyud maningkamot ta sa hingpit nga himaya. Mo nang nasa Biblia boy. Himaya nga sita kanta himaya sa Dios dito sa langit niya. Dili day langit non ang atong binuhat. Nagsige tag buhat-buhat noon sa mga butang nga langit non. Nagpahimala-himala pud ta. Sama? So dili din naman Kulit-kulit ta ng mga tao nga nasa langit non nga atong buhat dili day langit non. Yutan-on akog kay nangwarta ta. Sige boy, padayon boy. Masay kita nga diha sa tanang butang Humanan na lang. nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan niya atong nahigugma kaniya katong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Katong gipili ng daan sa Dios. Katong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron may sama sa iyang anak. Kada karon, di ba gipili mo? Gilain mo. Gilain na. Sa to pa wala nagpasabot ng kiglaban ko sa simbahan. Gilain mo ba? Gilain mo. Sige mo tudloan. Gipili mo har gilain mo dinhi. Mga kabos punta. Matag adlaw nagtapok ta dinhi. Mo na yung musuko sa kuwa dinhi, moingon sila nagkagamay ang pagtuo. Dili kada adlaw pwede gid sila mag-prayer kada adlaw. Pwede Pwede sila mag-Bible kada adlaw. Problema pod kay magbasa pod dito, mahubog man po na. Hubog gyapon Wala may panahon na. Di gawas pod wala dili man espiritu. Ako nangaliw po man ko sa amahan mo nang nagkisulti ko karon. Wala ko nagtuon-tuon boy, wala ko nagtuon ang Biblia. Wala magbasa ko niya diretso ganino. Diretso ganino espiritu pag gani mo ilong no. Diretso wala ko nagtuon unsaon ako pag liko-liko na, unsaon ako pag pilosopi ng Biblia haron ako mahalang doon makakwarta ko biyaan ta mo, babayan ta mo. Mahay mo mong halang doon. Nga ang simbahan na to ang balay palayan naman ni. Abre man sa tanang panahon. Pero unsa ilang gisulti? Ay mga bungo, bad ko diri. Pwede sila makasulod. Panidaan nila, di ba na sa Biblia? Panidaan o si Saha. Ang kanang mga tabi-tabi. Ang bulahan ka itong mga tabi, boy. Mga na sila ang mga esmeralda, ang mga batona dito niya sa langit. Bulahan mo ginagdao. Namin ang punta. Nga, gipili mo. Gilain mo ba ang daan? Gilain. Nga, wala lang mo gilain nga kung dili gibuhat nga balaan. Anong balaan man? Dili na gyud mabugatan, dili na manglibak, dili na
nabugatan din sa kalibutan. Tama gyud. Balaan ba na higugma o nagtuman sa mga balaan ng mga tao ng langit man. Amen. Unsa pa diya? Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iyan ang gilain. Wala lamang niya tawag sila kundi gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Di ba si Kristo ang Alpha ug Omega? To sa tuwa sa man, asa sa tuwa sa man, ug magpabilin sa langit ug mo-reflect sa masabitoon sa makaniya panagway dinhi. Na, magpadala sa tao. Di sa to pa. Mahimo kang anak nga kamangguangan ninyo. Kaya ako may nagawali. Kay si Kristo siya naman to ang anak sa Dios. Siya ang Alpha ug Omega kay magkatungod naman siya nagpakamatay siya. Ako di man ko patyon pud sama ni Kristo kay di man ko Ginoo. So isa ra gud ang kamugulang ang anak. Supasan ang mga daghang pastoro pa. Dili na mahimong kamugulang ang anak kay isa ra man gyud ba? Kung kanaw pa ni yung kamugulangan pud tanaw pa ilang binuhatan kaya niyo na. Ang problema. Na ba di magulang maya ba di magulang bunghakog pud nga pobre yung mga anak. Ang pambutang ko silang kamugulangan niya. Gibuhi man sila sa mga tao. Ay, sa boy, mga kamo na lang anak. Kamo na lang timbang-timbang anak. Kamo mga pastor kay may katungod mo. Birayin ninyo na. O kamo mga pare po nga nakasabot po na. Mag-away po. Alalis mo na dahil. Kay base na ling lata. Busa kanintanan na among gisulti na. Kay mauni ang tinago ni Kristo. Kung ingon mo nga wala ko nakakita sa kaguol ni Kristo sa Diyos Amahan. Siya naman ang man ang Alpha ug Omega. Nga, gisugo ko niya na gisultian ko niya na. Taas akong pag-antos ani. Manayong angson ako boy. Hinilak botong listo-lisok po sa mura po wala. Ambot lang. Kung maabot ko yung panahon, anak, sige lang. Kinsa ko diya sa simbahan, kinsa ko nag-alagad. Wala ko nagpasabot ng kikiglaban ko sa inyong mga simbahan. Si kung sa man atong pagtuo, ako alang yun nga kung makasabot ani nahadlok ta sa Dios, nahadlok ta sa silot. Kinahanglan isulti na to ang kamatuoran. Salamat sa mga maayong pare, mga pastor, mga kaabag nga nakarelate nini sa katupong mga tao, mga bata pod, mga gulang i-share po ninyo kung mahimo lang kay kung madahonog ning kalibutan, mulinog ning kalibutan, muboto ng nuklear, mas maayo ka na inyong isgutan sa una na may natsit ang kita malig-on ta. Busa kita nga nagatuon sa espirituhanon boy. Maningkamot ta nga ipadayag nato ning kamatuoran o pagligon na kamo, paglipay mo nga ang Dios, ang Espiritu nagauban ka nato. Ako ning sakripisyohan ang Amahan ug Anak ang bala ang Espiritu Santo. Amen.